Dear friends in the Lord, brothers and sisters, beloved parishioners, all of us gathered here, our young people, our PYM and call members, and all of us sanctifying this Sunday, our holy day obligation, thanking the Lord for His countless blessings, more importantly, the blessings of life and good health. Good afternoon. We praise and thank the Lord for having given us another week in our journey as a family, as a parish community. We hear in today's gospel reading an act of exorcism performed by Jesus. Iyang gipapahawa ang daotang espiritu nga hingsod sa tao. Nauso na ba na ron? Atong November, ang atong Carmel Academy, allegedly, dihay di pangyawaan. Nga dito po sa Buktol, matod pa, diha po'y gipang yawaan. Unya, number 1 nga trademark o sudlag daw tang espiritu, sama sa giingon po sa Ebanghelyo karon, banha, alingog-ngog, mabutag giingnan sa Ginoo ang daw tang espiritu, quiet, hilom, sa Bisaya pa nga rendition, hilom. Nga naman, ang yawa, banha. Banhaan ng yawa. Mabito nang maposes, banha, no? Magsingit-singgit, mag-hysterical, uban, laing-laing mga tingog, magtingog og kanding, magtingog og mananap. Peligro din ng banha. Kaya usahay, muna dali sudlan o daotang espiritu. Kay God always speaks to us in silence. Mga mga asawa din, asa mo palabig binanha sa inyong bana. Yung masudlan, unsa mo daotang espiritu. No? Ingam ta Ginoo karon sa Ebanghelyo, hilom. Nga naman, sapa kaayo ang daotang espiritu. Unya, duha ka importanteng butang ang atong madungog o makitaan diha sa dagan sa istorya sa Ebanghelyo karon. First, the demonic spirit or the evil spirit controls the person. Kabantay mo? Ang gingon din there was a man with an unclean spirit. He cried out, "What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us?" Ang unclean spirit na maoy ga-control sa tao. Klaro niyo ang Ebanghelyo? Ang spirit na maoy hingtingog, maoy hing-confront ni Jesus, wa na katingog ang tao. Helpless ang tao, kaya nga naman, na-possess naman siya. The total control, the one who is in total control of the person is no longer himself, but the spirit, the unclean spirit, the evil spirit. Maupo ni dynamics o panuway, magbantay ta ni ana. Ang kalipay og demonyo, ang kalipay og dautan, kanang kontrolon ta, kanang gapuson ta, kanang samay nga na, mahiktan ta. Mabitaw nga ang tao gani o manudnod na sa mga yawanon nga buhat, makontrol ka. Tanawa ng mga tao nga naulipon og bisyo. Di ba? Naulipon kag gambling, naulipon kag smoking, tanan nga bisyo, womanizing, unsa pa diha, makontrol ka sa imuhang bisyo. Tanan nga naan nimo adto na padong, imong sweldo, imong hinaguan, adto na tanan sa imong bisyo. Control. Muna kinaiya og demonyo. Muangay ang demonyo mo possess na to. Muangay ang dautan mo control na to. Unya usahay ang demonyo gamiton ang ubang tao aron kita maoy magapos, kita maoy makontrol. Because the most favorite action of the devil, the most favorite action of the evil one is to control and subdue us, to cut off,
and to curtail our freedom. Na may mga tao nga kusog mo kontrol, nga murag sila mo'y magabuot sa direksyon sa atong kinabuhi. Usahay dadon ta, guyuron ta, aron manudnod ta sa dautan. Nakalipay nila o makontrol ta nila ngadto paingon sa ilang unsay gusto. Kay numdum ko sa usa ka istorya. Dayo sa katawo nga kusog mamista. Kamo daghan man ni kusog mamista no. Nang himistahon ba? O niya, katawa Sir Pedro. Kusog mamista siya. O niya, lagot siya kay, kanabang daghan siya pamistahan. Baos-baos man yung mamista ta, di ba? O taga-balilihan ta, natay suki, taga-katigbian. Taga-katigbian na po'y suki, taga-antikira. Hayahay o kita mo'y mamista. Pero kita'y pamistahan di lalim. Daghaman tagbasulunon. Imnonon, sos, bring house, o usa ka luka nga paa, hago ning atong turnong pagbaos. Motong yun siya nga, dahil usa ka mamistahay nga to sa silingang lungsod iyang sukig pamista. Wa si sa mukaon sa adlaw, nga wa pa magpista. Nga naman, aron masiguro nga daghan so isang makaon sa isang bahay nga pamistahan, isang suki. O karon kita pista gahapon, wa si sa mamahaw, wa si sa maniudto, wa si sa manihapon. Kini pagutom ni, kay ron katilaw sa suki no pamista ron. Aro kurot sa isang tagana. Excited na siya. Pagkaugma na, pista. Yan sa kini, kaon sa kong daghan ron, padadaan pa sa kong bring house, o tanduay kay isang baslunon. Pag adto niya sa bahay sa iyang kumpare, o sukig pamistahanan, dito na kinadaghan ng sudan bay. Dahay kabaw nga nilas ay, dihay balbakua, tanang klase sa seafoods, diha. Padung na siya mutangka, kinagutuman naman kaaso, kaya wag siya kaon atong niyaging adlaw. Pag-aksyon na isang hungit, balbakua isang gibirhan o katong sabaw kabaw. Pag-aksyon na isang hungit, nahibilin man na isang pustiso. Sus, jamu na isang ngipon. Sus, pangana na isang, jamu makoy ngipon. Unsao naman Kuta man yung ako'y ngipon, usao naman yung sa pag-usap. Diya may tapad niya nga buang-buang po, nga nagadumot na po niya, kay usa na mista pa po itong tapad niya, kan, wade po siya padadig bring house. So, nahitabo yung siya, bay, wade kay ngipon. Wad siya mo lagi, bay. Gamitan rin, kadakog mga pustiso. Diya yung mga pustisong isukod ni bay, kini isukod. So, tagaan siya sa pustiso. Unang pustiso nga gihatag, sus, luag mang kaaso, kinaluagan, pangangan ni sa murag, di makadaog og sudan. Iyan ang pong giluwa, luwa ni sa ito, nagiuli ni sa, di apa ba, di daghang pustiso, are, kining ikaduha, isuot ni, suot na po ni sa, pag suot ni sa ikaduhang pustiso, kay muna-muna mapong guuta, so murag magilakan, isang simod, murag di, madaog, isang babag, sa kinaguutan, sakit inganga. Di masibo ba, ganina luag kayo, karon guot na po kaaso. Piting katawa agatong pustiso, kini kabaos, so kaning katawa na makontrol, so kanahoron. Isa na pong giluwa, ang ikaduhang pustiso, luwa na po niya. Isa, di mahimo. Sama na ni, napay usa diha, di apay ikatulo. Pag ikatulong pustiso, sibo, makaso. Hasta wagot, god, makaon. Kinalamian, salamat ba? Sus, ikaw siya nakasalbar na ho nga, di ko magutman, karong pistaha. Isang ipangutana, mangutana sa ko ba, kanang dentist baka, ano naghahanap magkagpustiso nga da. Iyong putong gahatag sa pustiso, ako'y tipanghabwa atong mga minatay sa menteryo. Mga pustiso na sa mga minatay nga hong gihabwa, hong gitigom, arong maggamit sa uban. Matang to mga pustiso hagikan ito sa menteryo, sa abaka o sa sambag na nausap na nidya. May mga tao nga malipay at na-spend sa atong kaalautan. Kana malipay bito sila makakontrol na to. Mo po ni aksyon o demonyo. Kabantay mo magbantay so tani ana. Even in relationship, young people, no, naghama mga young people ani. Namon mo'y mga uyab, kay Bodso ko na mo'y mga uyab. Magbantay mo usahay kay sakyan ang atong mga kinabuhi sa yawanong mga buhat.
Kontrolo na gani mo pag-ayo sa inong boyfriend. Kontrolo na mo pag-ayo sa inong girlfriend. Kin sila na yung magbuot sa inong isuot. Sila na yung magabuot unsa inyong kanon. Sila na yung magabuot og asa mo mulakaw. Sila na yung magabuot og say porma imong buhok. Sila na yung magabuot og say lipstick nga imong ipakulor. Say cutics nga imong gamiton. Nga mura na kagikontrol. Tanan, wa na kay freedom. Magbantay ta. Kay usahay, mahimo ng demonic possession. Maunay papel o dautan sa atong kinabuhi. The evil one wants to control us. The evil spirits or Satan itself loves to possess us. Muning din sa Ebanghelyo karon. Una ingon ang Ginoo, sa may sa Ginoo, hilom, gowa. So nganong gipahilom man kay banha ang demonyo. Paghilom sa demonyo, nakita sa tao nga, di ay siya mo inakontrol sa kaugalingon, but it's the power of Jesus. So, to end these reflections that we have, it's good to reflect sa atong kinabuhi. Sa may mga daotang buhat nga naka-possess nato, kanang murag di ta ka lingkawas. Basig, na-possess na ta og inom. Basig na control na ta sa atong pagka-sugarol. Basig na control na ta sa atong pagka-addict o gadget. Nga mo na makaingon nga na atong mata na daot, mo na nakaingon nga di ta makatug og tarong kay tibok gabi taga nga mo ga ML. Tibok gabi ta nga gadua, di na ta kagamag leksyon. We are possessed by the extravagance and excessive use of social media. Tanan nga makakontrol nato, nga mawad-an tag power, nga maka-govern sa tong kaugalingon, diha dapita ang gitawag og demonic possession. Ang nindot nga mo kontrol nato dili ang evil, but Jesus. Piskay og ang Ginoo mo imo kontrol nato. Nganuman, og ang Ginoo mo imo kontrol nato, tagaan tag freedom. Taghaan ta og way to choose what is right and what is good. Mga ayaw pa kontrol og dautan, ayaw pa kontrol og panuway, pa kontrol hinuon sa Ginoo. Because God is the absolute ruler and the absolute Lord of our lives. Amen.